Hebrehanon 11, versikulo 25, nagingon ang pulong sa Ginoo. Ipalabi hinuon niya ang mga pag-antos sa mga Ipalabi hinuon niya ang pag-antos sa mga pagdagmal kauban sa mga tao sa Dios kaysa pagpahibulos sa lumalabay kalipay sa sala. Usa ka bukat kaayo kini nga pulong ni Moses nga mas gipalabi niya nga mag-antos kaysa pagtagbaw diha sa sala. Now, choose to suffer rather than to enjoy life or to enjoy the pleasures of sin for a short time. Kini gyud ang atuang dapat nga buhaton. Just like Moses, na kinahanglan pilion nato ang mag-antos kaysa pagtagbaw sa kalipay diha sa sala sa makadiyot nga panahon. Kini ang wala nakita sa tao. Nag-enjoy sila diha sa sala. Gawa sila masayod ng kini lumalabay lamang. Apan kita na mga magtutuo kita na mga Kristohanon, kinahanglan pilion nato ang mag-antos kaysa pag-enjoy, paglipay, pagtagbaw diha sa sala sa makadiyot na panahon. Now, anong tanawon? Moses was living in the lap of luxury. Buong pasabot, kaya na si Moses, ala pa siya sa Ehipto nagpuyo, ala pa siya kang paraon na panimalay, siya nagtagbaw, nagpuyo sa grabe na kaluho, meaning halos tanan nasa iya. Ito niya ang kulon sa iyahang kinabuhi. Ingon pa, he had servants to do his bidding and meet his every desire. Tanan ay ang gusto. Maangkon niya. Into that life, God came and called Moses for a task. A task that if done would cause him to lose all of those luxuries. Buong pasabot, na usa ka kasubuan, na kung iya kining buhaton, mahimo nga mga hinungdan, nga mahanaw kaniya, mawala kaniya, ang tanan niya nga kaluho sa kinabuhi. In fact, siya mag-antos sa kining pagsalikway gikan sa mga tao nga gitawag niya nga family o magpuyo nga nagadagan sa kinabuhi diha sa kagutom o diha sa kinabuhi sa kaulawan. Kaya nga naman, sa diha nga si Moses naa siya sa Ehipto nagpuyo, nakahimo siya og salaot tungod kay iyang gipatay ang usa ka Ehiptohanon na bidagman misakit sa usa ka Israelites, usa ka Israelinhon. Iyahak kining nakita ug iyahak kining gipatay. Hinungdan na sa diha na nakakita siya o duha ka Israelites na nag-away, iyahak kining gibadlo. Ug wa siya masayon nga isa sa mga Israelites na nag-away, bisa nakakita sa iyang gihimo nga mao ang pagpatay sa usa ka Ehiptohanon. Mingon siya, imo ba may patyon sa sama sa pagpatay itong usa ka Ehiptohanon? Tungod sa kahadlok ni Moses, nisibat siya. Midagan siya kadulong ngadto sa Midian. Medikin, nagsuffer siya sa kagutom during sa iyang panaw, hangtod nga naabot siya dito sa usa ka adunahan, na din adunay mga anak na ubay, na din isa sa mga anak ni Jethro, iyahang gipangasawa. O sa diha, o ang iyahang kaniadto usa isip pa ni siyang anak sa Paraon. Apan karon sa diha nga miadto siya dumidyo sa anak ni Jethro, nahimo siyang tigbalantay o karnero.
During sa iyang pagbantay o karnero, gitawag siya sa Ginoo. Nabalik ngadto sa Ehipto kay iyang ipagawas ang mga Israelites na naulipon dito sa Ehipto. Can you imagine? Ang usa ka tao na kaniadto nagpuyok sa kinabuhing na puno sa kaluho, puno sa kaabundansya, hayahay nga kinabuhi. Karon sa diha na misugod siya sa tawag sa Ginoo, nahimok nagisalikway siya sa iyang kaugalingong pamilya o sa tao nag-isip niya family. Kaya naman, ang paraon mismo na nag-adapt sa iya o ay diunay sa pagpahanting sa iya, paggukod sa iya, pagdakop sa iya, tungod sa iyang salahod nga nahimok. And then, nasinati niya ang kaulawan sa kinabuhi. Nasinati niya ang hilabihan ng kagutom sa kinabuhi. Nasinati niya ang kanabitang mutakas. Nakasisting na gawok, kanang bulayas, kay nanay pulis, Dismandri, nakadisting ka na. Nawa yun na bitbit. Bisag usa kay ang box derso sa uyo sa balay. Ikot. Ngayon, pag-abot sa pulis, nakahimong sa laod, kalit ambak si Bak Diretso, mawagi na dala, bisan o isa na kabuk t-shirt. Gawin ana ang experience ni Moses. Kadiha nagiingnan siya sa mga Israelites na nag-away nga, imo maming patyo, sama sa imong gihimo at usap ay himuhanon niya. Tungod sa kahadlok, palisang niya, bintagan siya, misibag siya, agi sa puntahan sa syudad, ug di padulong adto sa Midian ni David. Nadiin dito may nalang kay may tao, may babae nga nitabang kaniya. And then anak niya ay ni Jethro. Nga later on, iyahang napangasawa. Now, kinahanglan na si Moses maghimo og decision. Unsa nga decision? Ang kaluho ba o ang Ginoo? Ang pagtuman ba o ang substansya sa kinabuhi o pag-antos ba? Ikaw, kita, kaya ba nato? Na kung sa diha na papiliwan kita sa Ginoo, whether ano kahintang karon, ang atong luxury karon sa kinabuhi, ang atong kaluho karon sa kinabuhi, kung tawgon ka sa Ginoo, are you willing to make a decision in favor sa Ginoo? Are you willing na yaman ang kaluho sa kinabuhi o pilion ang mag-antos? Kita na mga tao, posible, lisod kaayo makahimo sa gibuhat ni Moses. Ano man, walay gusto ka nato mag-antos. Walay gusto ka nato na maglisod sa kinabuhi. Nagpuyog ka sa usang palasyo, just like Moses. Ang imong papa o ang imong adopted father nimo kay usa ka paraon, may mga kauhan ka, may mga sulubungon ka, may mga sundalo ka na uman-uman sa imo, nagwardya sa imuha. Unya nakatanan kagkaon, nakatanan imong mapalit, nakatanan ang gusto nimo. Pangutan na ako. Kaya ba nimo mahimo? Nabiyaan ang tanan. Kaya pilion ang mag-antos. Pilion ang magpuyok sa usa ka dapit na magutuman. Ha? Kita, murag lisod kayo himuan. Kay, ano biyaan naman ako ng kalamis kung kinabuhi dali na. Ha? Kalamis ako ang pamuyo, yung biyaan ko naman ko, ragi ko ng dapit para mag-antos. Murag lisod kayo. Pero mauli ang gihimo ng desisyon ni Moses. Gipili niya ang Ginoo kaysa mga kaluho nga naa sa iya. Gipili niya ang pagtuman, pagsunod sa Ginoo kaysa kaluho sa kinabuhi or substansya sa kinabuhi. Gipili niya ang pag-antos sa kinabuhi kaysa kaluho sa kinabuhi. Now, Moses took the long-term view. He understood that he could suffer for a while and enjoy the fruits eternally.
Ngunit taas na pananaw si Moses na iya gayon nga nasabtan nga siya mahimong mag-antos sa makadiyot o katagamtam sa mga bunga sa kahangturan. Nakita niya na mahimong man nga mag-antos ko sa kagutom, mag-antos ko sa kalisod sa kinabuhi. Pero mas maayong mag-antos ko sa makadiyot na panahon. Aron makita na ko ang bunga sa mga mag-antos, na diin maangkon na ko hangtod sa kahangturan. Kaya nakatagamtang sa mga bunga sa makadiyot o mag-antos sa kahangturan. Nakita niya na kung sama na makaangkon siya sa kahumugaway ng kinabuhi na, pero sa makadiyot lamang na panahon. Imagine mo, ang atong life diri sa kalibutan, ang atong lifespan diri sa kalibutan. Hingon ni Salmista David na kita naalang sa 70 to 80 ang atong edad. Unya, kanang 70 to 80. Dili pa kita sigurado na maabot ka ng idara. Kung daghan ng pisyo, daghan ng dautan ng mga binuhatan, sa imong pagtuo, makaabot na kag 70. Bulaan si nanay kay 80 na. Akong mama kay mag-80 na ko na happy. 70 plus. Padalong niya ako na kay laksik pa man. Bulahan tong nasa grasya. Nana sa kinabuhi nag-ingon ni Salmista David. Pero kita, katong mga bata, pangutana, makaabot baka na idara. 70, 80, kung kaha, baka angkon baka sa grasya sa Ginoo. Mamuabot ka sa 80 pataas, maabot ka 100, makadawat ka o 100,000. Muna, nakita ni Moses na bahalag mag-antos siya sa makadiyot. What is 120 years. Kaya balutan na si Moses, 120 years muna siya namatay. Nakita niya na bumulang 120 years. I-compare mo sa tibuok adlaw, eternity, walay katapusan, na dito ka magpuyok sa impyerno, sa tanang panahon. Mga birthday ka. So, 2-8 na kapag ka mag-birthday. Buka, bago lang ka nag-birthday. Pagka, wala ka mga bulan birthday na birthday mo. Ang bang wala ka na, bulang mo, buhay. Hindi kinakabugnan. Bugnan pang bugma, nung kang edad. Subot pa, subot. Paspas kayo panahon. Pangutanan na ako, pili mo ba mo ang mahayahay ka karon sa makadiyot na panahon, unya mag-antos ka sa tanang panahon sa iyong kinabuhi dito sa impyerno. Ang wise na tao, sama kang Moses. Si Moses, usa ka wise na tao, kay nahibalo siya kung saan sa pagdesisyon. Dipili niya ang mag-antos sa makadiyot. Aron mahayahay siya sa tanang adlaw sa kinabuhi, kauban ang Ginoo. Ikaw, ipili ba nimo na mag-antos sa makadiyot aron mahayahay sa tanang adlaw sa kinabuhi? Umas gipili nimo ang mahayahay na karon. Unya, mag-antos ka dito sa impyerno sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Dapat kahibalo ka kung asa ka o kung saon sa pag-decide. Asa ka, ani mo pili. Dapat nahibalo ka. Kay daghan sa mga tao, walay pakialam kung mag-antos siya ulahi. Basta kay karon, ma-enjoy na mo ang kinabuhi. Tanaw ang kalibutan. Unsay sugyot sa kalibutan? Ang sugyot sa kalibutan na nani, enjoy life while you are young. Enjoy ang kinabuhi samtang bata pa ka. Ya, ang uban ng mga tao, makadungog kay siguro kini nga enjoyment ka apil na diri ang pagpabadlong sa kalibutan, drugs, inom, shabu, apil na diri ang pagsundaot, pagkinatyanay, pamalikasay tanan na matang sa daotang pagkinabuhi sa kalibutan, apil na siguro diri sa enjoyment. Kinamay mag-enjoy sa singing, patuyang og pagkasala. Nag-enjoy siya, mabutang di sa kahawa, kaya nag-enjoy siya nara.
Pero, naingon po ng Biblia na. Ingon ang Ecclesiastes chapter 11. Ingon siya draa. Paglipay, samtang batanon pa ikaw. Isulti na sa Biblia. Paglipay, samtang batanon pa ikaw. Buhata ang tanan na makalipay sa iyong kasing-kasing. Pero hinumdumi, manubag ka sa tanan nimong gibuhat. Tama ang ingon sa kalibutan. Enjoy life while you are young. Pero, dikat, kung basahon ni mong tiwas, doon ay sumpay, doon ay warning. Pagbantay, kay manubag ka sa tanan ni mong gibuhat. Klaro kayo ang puno sa Ginoo. Ingnan ka sa Ginoo, enjoy life. Pero manubag ka. Subot pa sabot, pwede ni mo ma-enjoy ang imong life. Pwede ni mo ma-enjoy ang imong life. Samtang bata pa ka, wapil ka sa mga youth rally, mga youth fellowship. Wapil ka sa mga kalihukan, yes, kung pangalagad sa Ginoo. Magpagamit ka sa Ginoo para ma-enjoy ni mo ang life. Kaya kalitunan mo pag may tag enjoyment dito sa paglunang sa pagpakasala. Muna ang perception nato. Muna ang perception sa kalibutan na pag may ganik, enjoy life kay dapat himuon ako ni magpabadlong ko sa kalibutan, sulayan ako ang tanan, nawag pa na ako masulayan sa kalibutan. Anak ko ba, sulayan ang drugs, nawag pa katilaw ang drugs, sulayan ko marijuana, shabu, tanan ng mga drugs, sulayan ang pag-kiat diya sa gawas, badlong ang tanan ng mga limbong sa kinabuhi, buwan ng tanan, para lang yun ma-enjoy ang life, pero nagkanabit siya. Nag-iingon na sa Biblia gyapon. Pero niingon ang Biblia, manubag ka, tanan ni mong buhay. Para manubag ang gyapon gabi sa mag-enjoy ka diya sa Ginoo. Kaya lang, inikubag din mo, kay balo sila, na worthy ka, na musulod ka, dito sa gampanan sa Ginoo. Enjoy life diya sa Ginoo, dili kay enjoy life diya sa Ginoo. Kaya nakita kay Moses, pili niya na bahala mag-antos siya sa makadiyot basta kay makatagambang siya sa bunga niini sa mulay katapusan. Kaysa ma-enjoy niya ang iyang kaluho karong panahon na o kaluho sa bubog na panahon o sa makadiyot na panahon o niya mag-antos sa walay katapusan. Ingo pa, unfortunately, subo pamalandungan. Daghan sa mga Kristohanon, wala kini makita nga view o nga punto sa kinabuhi. Daghan. Dili lang ni sa mga tao na wala pa kaila sa Ginoo. Even mga Christians, mga Kristohanon, wala ni nakita nila nga punto sa kinabuhi. Why? Ingon pa ni about the Satan's lie that you can have it all. Sigot pa sigot. Nagpapalit sila o nagpadala sila sa bakat ni Satanas na pwede nila maangkon kini nga klase nga kinabuhi. Pwede nila ma-enjoy ilang kinabuhi niya sa kalibutan. And the same time, makaangkon sa kinabuhi, sa bunga sa kinabuhi diya sa walay katapusan nga enjoyment uban sa Ginoo. Kaya mga Kristohanon kinabuhi ko. Dili nagapangalagan sa Ginoo ana bitaw feeling safe, simba sa Ginoo, mga lagad sa Ginoo, but still living in sin. Kaya nga naman, ang ilang pagtuo na matubuhat nila sa sala, mabawi ra, inisimba nila. Ay mga inanak ng mga pagtuo, pagtununan, na Monday to Saturday, nagkinabuhi niya sa sala, and then pag-abot sa Sunday, mag-serve sa Ginoo. Kaya yan muna, kalimtan sa Ginoo, ang iyang gihimo itong Monday, antod sa Sabado. Doon niya ang bakat ni Satanas. O daghan sa mga Kristohanon na bakakan ni ini. Daghan sa mga Kristohanon na limpungan ni ini nga bakak. Na daog ani nga bakak. Na diin, pwede ni mo i-enjoy ang imong
katapusan na kinabuhi kauban ng Ginoo. Kung balik which is bakak ni Satanas. Kaya nga naman, you can enjoy the fruits of this world and still have the fruits of eternity. Tatawa. You can enjoy the fruits of this world, meaning pwede kang magpakasala, hindi kalibutan, pwede kang magtakbaw, maglipay, diri sa kalibutan. Kaya anyway, kung mamatay ka, kung balik man ang Ginoo, ma-enjoy gapon yung mga life dito sa Ginoo. Muna ba kami Satanas? Simba sa Ginoo, but still living in sin. Ano? Para kalimtan sa Ginoo itong inusalat kay nagsimba na ka? Nagpagamit ka sa Ginoo? Buta akong pasagot, daghan mga dato, matinumanon sa Ginoo. Daghan mga dato, malipayo na kastuhan. Pwede ka mahimong dato. Pwede ka makapatunog, daghan kaluho sa kinabuhi. Pwede ka magpuyong pareha kang Moses. Pero matinumanon ka sa Ginoo. Malipayo ka ng kastuhan. Pwede ka makapatunog, daghan sa kanan. Pwede ka magtukod ng daghang balay. Pwede ka magtigong ng daghang kwarta. Pero matinumanon ka sa Ginoo. Pero kung mabot ang panahon na pareha kang Moses, na kinahanglan din mong i-sacrifice ang kaluho, pili mo din mo ang pag-anto sa kinabuhi. Kinahanglan wise ka ang pili. Kinahanglan kabalo ka. Decide na asa ba ang akong pilihan. Anto sa makadiyot kung makabaton o kinabuhi na walay katapusan. Umaglipay sa makadiyot kunya mag-antos kinabuhi ang tusulay. Dapat kabalutan. Dapat kabalutan kung asa. Nahibalo siya kung kinsa ang prioridad. Ang Diyos ba o ang bahandi? Nakita ba nimo ang prioridad? Nakita ba nimo asa ang mas pilihan? Ang Diyos ba o ang bahandi? Ako nagkikaingon, walay problema madato ka. Walay problema mahimo kang partahan. Walay problema mapalit mo ang tanan. Pero ang pangutana, kung maabot ang pagpili, kinahanglan isa sa ilangan, imuhang biyaan. Ang bahandi ba o ang Diyos? Moses decided that God was first and whatever riches he could enjoy while maintaining his righteousness was fine. Nihukom si Moses na ang Diyos may una ug ang bisan unsang bahandi nga iyang matagamtam samtang nagpadayon sa iyang pagkamatarong maayo. Kung nangalagod ka sa Ginoo, kung padatungon ka sa Ginoo, maayo. Kung nangalagad ka sa Ginoo, kung tagaagad-dagon sa kinan sa Ginoo, maayo. Kung nangalagad ka sa Ginoo, tagaagad-daghang mga balay, bisag ikaw raisa, maayo gyud. Kaya nangalagad ka sa Ginoo. By any riches that would cause him to compromise his righteousness would be forsaken. Apan, ang bisan unsang bahandi na makapahimo sa iyang o makapahimo kaniya sa pagkompromiso sa iyang pagkamatarong, iyang pagabiyaan. Para kay Moses, na kung sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, kung ang paghimo niyang pagkamatarong, mabot ang panahon na kini makompromiso. Kung makatigom siya o bahandi, makapalit siya sa tanan niyang gusto maangkon niyang tanan, makabaton sa daghang kwarta, kung kini makompromiso ang iyahang pagkakatarong. Sa inyo niya, iyahang pagkabiyaan. Kung sa ibiyaan, ang pagkakatarong, dili. Kung dili ang kasang mahuli. Ang maway hilunggan, na anong dili siya makahimo, katarong, diya sa Ginoo. The danger is not what you have, but what has you. Ang peligro, dili kung unsa ang naa kanimo. Apan kung unsa ang nanag-iya kanimo. Ingon ni Ernest Hemingway, ingon pa niya, naandan niya na iyang ihatag ang tanan niyang mga dili na magamit
matag sugod sa tuig. For example, in araw, New Year, January, nabatasan niya na iyang gina-dispose, ginahatag niya ang tanan niya na mga dili na magamit. Matag sugod niya sa tuig. O bingon siya na iyang kining gibuha aron pamatud-an nga siya mo'y nanag-iya kanila. Katong mga butang ngayon gihatag. Tungod kay mingon siya, kung dili ko makahimo sa paghatag niini, dili ako ang tag-iya niini. Nakuha niyo ang punto? Magbantay ka sa itong kinabuhi. Nabasin, inong napundar dili sa kalibutan, maunay na nag-iya kanino. Kung dili na ikaw ang nanag-iya kanino. Pangutana, ikaw ba'y nai-control aning butana? Kung siya ang may control sa imo. Kaya kung siya ang may control sa imo, siya mo'y nanag-iya nimo. Kung dili ikaw ang nanag-iya. For example, kanang mga shopping malls, dili sila mo sirado Domingo. Isa na sa example, na ang mall mo'y nag-iya sa amo. For example na lang, si John Gaisano, nag-iya sa Gaisano Mall. Dili sa kasirado Domingo kay dunay daghang kwarta pag-abot sa Domingo. Daghang shoppers pag-abot Domingo. Mo na example, na ang maong shopping mall mo'y na nag-iya kang John Gaisano. O dili si John Gaisano ang nanag-iya sa Gaisano Mall. Mamahimo lamang na pag-iya siya sa Gaisano Mall kung siya ang may control. Kung kaya niya siratan, bisag adlaw Domingo. Kaya siya may nag-iya. Pero kung di niya kaya siratan, may pasabot, mawala siya na nag-iya. Ang mall, may nanag-iya siya, kaya siya nag-control sa tag-iya. Kung ikaw, nakay butang sa mong balay, nakay hold, yan sa inyong balay. Nakay 100 inches na television. Nakay 100? Mararag sindihan yung balay. Nakay dako kaya ng mga speakers, mga tawag dato ng mga sound system dyan sa inyong balay. Ya, mo'y hinungdan, di na ka mo simba kay basig kawaton itong nasa vault nino. Di na ka mo simba kay basig kawaton, pasaanon itong mga sound system nino. Ngayon kapag kasayang, ako piling hinaguan, grabe paningkamot ako ani. So on, suntihan ko ikaw. Kung kanak mo'y hinungdan, dili ka makasimba, pasabot anak, dili ikaw tag-iyan nila. Kung dili, sila ang may tag-iyan nino. Kaya sila mo ay nag-control sa iyo. Di ka kasimba. Hindi ka kasimba, kaya naa sila. Naani mga butangan. So kaya nag-control ka ron. Ikaw o sila? Sila ang nag-control. Mawa ka kasimba. So sila mo ay nag-iya sa iyo. So mana, magbantay ka. Wala'y problema sa bahandi. Wala'y problema kung namin daghang sakyanan, daghang balay, daghang kwarta. Pero pangutana, pinsa ang nag-iya sa inyong buwa. Ang kwarta ba? Ikaw ba nag-iya sa kwarta? O ang kwarta mo ay nag-iya nino? Kung ikaw magkatubang o usa ka decision tali sa pagbaton, pag-angkon, versus pagkamatarong, kinahanglan nga imong piliton ang pagkamatarong. Kaya kung dili na gani ka mahimong matarong, tungod kay duna kay daghang bahandi, mas maayo sa likwat ang bahandi. Like Gideon. Kailan mo Gideon? Ingaw pa ang Gideon. Judges chapter 6 and chapter 7. Wala lang ito nag-ibasa. Ingaw pa, advance even when my friends are few. Abante! Bisan kung pipilalan ako magigala. Dagan sa ato, dili ka abante. Dunay daghang higala. Dili kaalagan sa Ginoo, may dunay daghang higala. Labi na komportable ka na sa imong comfort zone. Careful mo. Kasi mo na inundan.
kaya di na ka, ma-obey sa Ginoo. Kay komportable na ka sa imong comfort zone. For example, kahit mo ka malang higala, suot yun mo. Grabe ninyong kasuot. Puyo ko fellowship, puyo ko practice. Grabe ninyong ka-close. And sa kaadlaw, tawgon ka sa Ginoo. Kamuta na, kaya ba ninyong magawas sa comfort zone? Kauban ang inyong higala. Careful ka, kaya sometimes, ang atong mga tao makalibot sa tuwa, isa sa mahimong babag, handit ta mo sunod sa Ginoo. Handit ta mo sunod sa Ginoo. Ingaw pa, usually, when we are faced with a decision on doing something or going somewhere, we make the decision based on the crowd. So now, kasagaran kuno, kung ita maghimo o mag-aatubang o mga desisyon sa pagbuhat o kahas sa paglakaw, pag-adto sa laing dapit, kita muhimo sa atong desisyon base sa panon sa katawhan o base sa majority. Sa itong panahon, nilaato ko sa saksa. Nisangtok sa kong unahon na, hindi ko man nito rin, na ako'y nagalong ko ng pastor ko. Pero isa sa mga babak, yung isa, na murang makaingon ko, di na lang ko mamastor. Tungkol sa mga kauban na ako sa church. Mga tao, mga young people. And then, closely, over yung counter-strike, over yung basketball. And sometimes, makaingon ka, pero di magpabiyaon na ng grupo. Kaya na-enjoy na ako na yung company. Hindi na mga tundok nila. Nakaingon ko, bro, dito sa mga master siguro. Ito mga kaya wala sila. Pero kinahanglan huwimo kang desisyon. Kung magpabiling mga ani, sometimes naghimo kang desisyon based sa crowd, based sa majority, based sa mga tao na nakapalibot sa tuwa. The truth is, ang tinuod mo, ini. In matters of righteousness and morality, the crowd is usually wrong. Kung ang basihan na ito sa atong decision is ang bagang panon sa katawhan, ang majority sa tao, atong palibot. Careful, dahil lang sa friend, churchmates, kundi pati sa inyong family. The crowd is always wrong. Kaya kung tawag ka sa Ginoo, mamamastor, for example, sa Brad Gamer, mamamastor siya. Pagkabot sa panahon, base niya, i-base niya ang decision sa iyong family. Or sa iyang simbahan, sa New Homes. Di na po kumawa ka ng church ka ng New Homes. Kaya, nagbalipayan mo po din ha. Mamamastor po, kasi baka may pro, limarang po. Si Jake pag-yun po, si Marisa, isa, ang duha. So, duhara ang outsiders. Kurang ko mo din na siya mga master siguro. Yes, mga master ko. Hindi na ko katugtog simbahan. Hindi na ko kakanta simbahan. Nagabot simbahan, lahat na kuminaw. Ako mukanta, ako wali, ako tunto sa discord. Pwede siguro guitar. Tulad simbahan. Apil ka sa worship team. May nga yung family din mo. Baka akong family. Sukot baka si Marisa. Sabi ko Marisa, ayaw yun. Pamaster dito sa tapa. Kaya nayugin kayo. Ikaw lang dito na. Kung namaster ka, napatay na. Marisa, din na lang mo. Sometimes, sinana ta mag-decide. Sinana, kabapituhan akong decision making na ito. Ba't ko tapak? Namaster ko ito. Hindi na makuyog si Marisa o si Jik. Kaya ako nga isa dito. Kaya ka, din na lang ito master. Kaya ako lang mag-isa. Tawgon ka sa Ginoo, nakadasan niyo. Mamastor ka sa laing dapit. Kaya enjoy man sa niyo mo. Di na siguro kumuha na yung bukit pag-ibig. Di na siguro ko master siguro. Nalisod kayo. Pero kanyang timani in terms of making decisions, in matters of righteousness and morality, the crowd is always wrong.
Wala dito jud ka mamati sa Ginoo. To be righteous will call you for you to make the same decision that Moses made. Aron mahimong matarong, nagatawag sa nimo sa paghimo sa susamang desisyon naghihimo ni Moses. Kinahanglan pili ka ang mag-antos sa makadiyot naagi sa pagsalikway o mag-antos sa pagsalikway sa mga tao sa makadiyot kaysa isalikway ka sa Ginoo angtod sa kantuhan. Bahala isalikway ka sa mga tao tungod sa imong pagsunod sa Ginoo. Basta kay dili ka isalikway sa Ginoo angtod sa kantuhan. Bahala isalikway ka sa mga tao. Bahala moingon ni mga higala ni mga master gani ka. Ayaw na gid mi hinumdumi. Kalimti na mi. Itanong mi sa limot. Isipa awa na kay mga higala kung mamastur ka. Bahala isalikway ka ng mga tawhanan. Basta kay di lang ka isalikway sa Ginoo. Mingon ni mong asawa, mingon si Marisa sa imong brad, kung mamastur ka, bulag ka. Bulag ka. Bulag ta! Ako si Jik-Jik. Nasa mo, Brad. Sa iya si Jik-Jik. Baka na hindi kauban. Si Jik-Jik pukuyog sa ako. Papilin mo sa inyo ho. Bahala. Gusto ka dito sa tapak. Bahala dito ang puyo. Bahala ka. Brad, bahala ka sa likway ka ni Marisa. Bahala ka sa likway ka ni Jik-Jik. Basta kayo din lang ka isalikway sa Ginoo. Amen? Bahala isalikway ka sa inyong mga higala. Katong mga inuman nimo, mga kauban nimo sa drugs, kauban nimo sa pagpangawat. Bahala isalikway ka nila. Basta din lang ka isalikway sa Ginoo. Like Andrew. John 1:42. Itala niya siya nato kang Jesus o si Jesus bitanaw kaniya o mingon ikaw si Simon na anak ni Juan tawgon na ikaw si Sipas sa ato pa Pedro. Strive to bring our brothers to Christ. Paningkamot nga madala ang imong isuon ngadto kang Kristo, just like Andrew. Si Andrew ang first disciple ni Jesus Christ or nakita ni Jesus Christ, yan ang idala si Pedro. Ito ang Jesus. Yes naman ang nag-introduce kay Simon. Si Andrew. Anong nahimong kuyaw na apostoles si Simon, Pedro? Tungod kay Andrew. Kaya kung wala siya, gidala ni Andrew sa Ginoo. Dito mahimong bahid sa Diyos sa Apostolos. That's why, kamutanan ako, kaya ba niyo madala ang imong gusto? Pasabot na ako, kining imong igsuon, maybe your literal brother, maybe your sister, maybe your parents, maybe your children. Muna sila ang imong mga brother. Dira sa iyo. Kamusta na? Sama ba kang Andrew? Kaya ni mo i-introduce si Jesus sa ilaha. That's why ang challenge 3 strive to bring your brother to Jesus. It's like Andrew. Kini ba, imuhang tapat sa imong balay? At kung silingan di mo tapat sa imong balay, nawagin pahiram sa imong asin. Kaya ba nimo ipa-introduce ang Ginoo sa iya? Katubang tapat sa imong balay na sige rag-joke. Na ikaw sige ka, limot mo ang imong dughan, kay saba kayo. Kaya ba nimo introduce sila ng Jesus? Kini ba tapat sa imong balay? Nga, ikaw kanunay kina-chisles. Kaya ba nimo introduce sila kay Jesus? Kanabang naasa imong silingan. Na nahibalo ka. Kaya ikaw ang ilang sumsuman sa ilang marites. Kaya ba nimo sila nga introduce kay Jesus?
Kasi nahibulong ka, pagtigom mo ng mga tabat, mga kasagaran, babae, mag-yun. Pagtigom sa mga inahan, sa dalan, sa Block 32. 32 ba na yan? Block 32. Pagtigom sa dalan, ikaw karon kay magkalanan ka mawagi kasi ako sa siguro yung maritis na ito. Ito lang kung mawagi. Kaya ba ni mo sa sila i-introduce kay Jesus? Kaya ba ni mo na talahon sila sa Ginoo? Sila ang gitawag ng mga brothers. Sila kining gitawag na brothers niya sa Ginoo. Sister Rico, imong silingan, apat silong balay. Kaya sa Block 32 tanan, Block 34 tanan, Block 41 tanan, tanan Block 3 sa kabayan. Sila ang gitatawag na inyong brothers. Na kinahanglan i-introduce nimo si Jesus sa ila. Ha? Yung pagganit na, maybe your brother is your co-worker. Kauban mo sa trabaho. Sila imong brother. Kauban mo kung nag-arkila ka o balay. Kauban mo sa balay. Kung kauban mo sa room, sila ang imong brother. Or maybe, ang imong brother is kining mo ang best friend mo. Kasi na kay best friend, nahangtod karon ba din ka kasugid sa pulong sa Ginoo. Sugod kayo din ka, pero never ka nagsugid sa yamay tungod sa Ginoo. Basin pagkabot sa laki, makitaan ka sa best friend mo, kasi kinon ka. Uy! Jennifer! Di ba best friend mo ta? Ha? Kauman ka sa tanan ng mga kabuhang mo yan to. Wala pa ka nahimo. May sulong sa Ginoo. Uy! Dexter! Naabang ka na! Brad! Best friend ka! Tuwa ka kasubigan sa tuwa! Naday langit! Naday impyerno! Mas nakay mga best friend. Awagit ka kasugilan. May tungod kang Jesus Christ. Remember, Andrew, human siya maka-head up lang sa Ginoo. Natagpuan niya ang Ginoo. Umisulod siya sa Ginoo. Bilakaw dahil siya umianto sa kay Simon. Yung si Andrew went to his brother and brought him to Jesus. Si Jesus ba ang gidala niya dito kay Andrew? Ay kay Simon? Kundi iyang ikuha iyang brother. Yang gidala dito kay Jesus. Tingali kung asa si Jesus nagpangwali sa pulong sa Ginoo. Muna nadala kin imong brother. Natay Bible study, natay simba, bring your brother, maybe your husband, maybe kini nga brother nimo, imong bana, imong asawa, imong ginikanan, mama, papa, imong maigsuon, imong mga anak nga wala pa nangalakad sa Ginoo. Be like Andrew. Sunduga si Andrew. Sunduga si Andrew. Nagkaya niya dalahon ng brother. Kung di man masugot, ano ba ni Jennifer, nagahit ang kayo, pastor? Ang kanang mga naadya sa Block 32, Block 34, o kanang ubang pang linya, gahit ang pastor. Una-una ka. Kaya ito, gahit ka. Kisa may Christian daan na Adrian. Bilang siguro, managdako ang Christian yung family. Pero, dahil baka kanya ito, atong diling Christian, gahi o eh, pagkagahi ka. Pero anong nadala ka? Pero anong namati ka sa pulo sa Ginoo? So, isa, unsa ka gaya ang tao? Kaya, nakaya galit ka, nalabaw kang gahi. So, just like Andrew, you need to invite them to church or Bible study. Yung Padre, go, which is, wala ang sugo sa Ginoo. He must go intentionally. Intentionally. Karang dapat tuyuon nimo. Kay sulti kaniya ang pulong may tuon kang Jesus. Sugillan mo siya. Imong tuyuon na sugillan siya. Bahin kay Jesus. Bahin sa faith. Bahin sa mga espirituhanong mga butang. Ayaw lang ng bulto-bulto. Spiritual things. Ayaw lang ng bulto-bulto.
Dili na makadiyos. Go, meaning turn the conversation. Ask the tough questions. Kasi pasabot ani. Eksperyahanay kasi imo ang marites. I-turn mo ang questions. Ika, sister or friend, kung mamatay ka karon. Turn, kamutanan na pwede din mo siya, maglibot siya. Na pwede makahuna siya na dito, no? At dahil yung topic ninyo kay eksperyahanay si Lorena o si Jennifer. Yung topic nila kay si Juan, si Jinjin. Tapos isa sa ila kay Murag, kasiyaran din sa word sa Ginoo. Ayun din sa, dahil ato, Jennifer. Unsa na Juan, Lorena, unsa na ti? Kung mamatay ka karon, sige, saan yung tanaw? Saan ka pa yun? Malibog siya. Kaya mo introduce ang word sa Ginoo. Siguro din mo, pag-asa ka kayo. Anda ka po, dito, hindi naman ko. Kung mamatay ka, may balong ka pa sa kayo. Kung mamatay ka, may balong yung repair ka din. Ako kayo himo. Wala na, ulahin na ako na. So, muna, nasa tapuhin ka ba sa'yo nun, di mo? Dito, kung matay ko tungkol, kung kayo na. Isa para masiguro ni mo, ngayon dahil si Ate Lorena, para masiguro ni mo, kung asa ka pa ingon, ilaha si Jesus Christ. Tuuhi, nawata si Jesus Christ. Si Jesus Christ lang ang bugtong dalan. Ang masiguro ni mo, ang kinabuhi ng malayang kapasa. Kunya, human anak, di na natin i-chismis si Jinjin. Ba? Hindi na na. Joke lang ito. Diba ko kayo baloon sa inyo, gesturyan. Pero joke lang sa ito. Intentional Christians lifestyle witness. Atong lifestyle. Pakita na ito. Isip mga Kristohano. Now, talag sa umra kaayo na ang tao makakaplag ng Jesucristo, diya silang kinabuhi, pinaagi sa ilahan mismo pagalingon na kalitaw. Kasagaran, i-introduce yun si Jesus sa ilahan. Mauna, na ayaw paabutan nga sila mismo makita sa Ginoo. Okay, base kung pumatay na lang ka, ito lang makita sa Ginoo. Kung gusto ka na makaila sila sa Ginoo, kining kong brothers na gitawag nato, introduce ang Ginoo sa mga. Kay talag sa umra nga ang tao nakita sa Ginoo. Mga anak ninyo, asawa, bana, papa, mama, introduce ang Ginoo sa ila o introduce sila sa Ginoo. You have to intentionally bring them. Dapat tuyuon yun nimo. Kadalahon nimo kini imong mga brothers diya sa Ginoo.